inumdumi. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug Hesus Kristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong misa para og mga adlaw ika-tulo nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Aron mahimo kitang hangayan nga mahala din Santos nga misa lan atong may intensyon atong gibasa alang sa atong tesatag sa pagampo sa atong nasod sa nagpadayon nga gubat sa kalibutan. Maghinulsol kita sa atong masala aron kita mahimo nga hangayan nga mahala din Santos nga misa. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaloyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan. Pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, tinubdan sa tanang kaluoy ug kayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampog buhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala, gawata kining pag-angkon, ang samong kaubos, o gitugot nga kami nga nangaluya, tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matubangan ang kanunay tungod sa imong kaluoy, kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao ug nagbagulbol sila kang Moises. Miingon sila, nganong gidala mo man kami gawas sa Ehipto, aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana, hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una kamo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato, ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita, gingadlag pagsulay o paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang
pagpangutana. Nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Kung kamo makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, hawitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yupuan ta siya uban sa pasalamat. Hawitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultula. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tigahang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kamingawan. Din gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Hila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigahang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon,
Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita, ug ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Heso Kristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawo matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Glory and praise to you, O Christ. Glory and praise to you, O Christ. Glory to you, glory to you, O Christ, O Christ. You are the Word of God. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Niabot sa kalungsod sa Samaria nga ginganlan Sikar, ang Ginoo nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua dito ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw, hapit na kadto maudto. Unya, nahiabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Mingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Nining tungura ang iyang mga tinunan nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka, ug ako Samarianhon. Busang anong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god, ug mga Samarianhon, wala may pagsandurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kinsa kini nangayo kanimog tubig, mangayo ka gayod kaniya ug hatagan kaniya tubig nga maghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae miingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka ban magkuha niya ng tubiga?" Hinatag kining atabaya sa among katigulangan nga si Jacob, ug siya kang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan niini. Labaw kapadiay kang Jacob? Si Jesus mitubag, "Ang muinom nining tubiga uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili nagayod uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig
o kinabuhing way katapusan. Ang babae miingon, Sir, hatagi ako ninang tubiga, aron dili na ako uhawon, ug dili na usab ako muanhi sa pagkaos. O giingnan siya ni Jesus, lakaw, tawga ang imong bana, ug balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babae. Si Jesus bitubag, husto ang giingon mo, nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo, ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod nimong bana. Tinuod ang imong gitugan kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ako nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi nining bukira, apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus mingon kaniya, babae, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili na magsimba sa amahan dinhi nining bukira ni sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba. Kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan taliabot ang panahon ug karon ania na nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan. Miingon kaniya ang babae, ang Dios Espiritu, ug agkantong nagsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa Espiritu ug kamaturan. Miingon kaniya ang babae, nasayod ako nga moanhi ang Mesiyas, siya gingalag Kristo. Idagabot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna, nahibalik na ang matinunan ni Jesus ug natingala sila pag-ayo nga nakikita sila sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto. Ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya kaniya. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod ug giingnan niya ang mga tao, ngari kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangita kang Jesus, Rabi, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga dili, nga wala ninyo hisayre. Busa ang mga tinunan, nagpangutan anay, may nagdala ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa pagtuman sa labuluhaton nga iyang ipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man ako, upat pa ka bulan, una mo abot ang tig-ani, sultihan ko kamo, tanawa ninyo ang kaumahan. Hinug na ang mga bunga ug husto na ang anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuso niya ang mga abot sa ilang kamalig sa kinabuhing way katapusan, aron mangalipay ang nagpugas ug ang nag-ani, kay husto ang panahon. Lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ako
ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban mo ay nagpugas ug kamo ang napulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Hesus kay ang babay miingon man gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon gihangyo nila sa Hesus sa pagpabilin uban kanila ug nagpabilin siya ni didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang kaniya tungod sa ilang gisulti ug giingnan nila ang babay, mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti kun dili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod, bayang hapon kaniyong tanan. Taas kayong ebanghelyo, no? Pusa move on lang nato ang wali. Usara duha ka pulo nga atong pamalandungan lang. Nindot pa kayo ang encounter tali ni Jesus ug ang Ginoo. Pero duha lang atong pulo nga pamalandungan. Kanang pulo nga giuhaw ako, I thirst. Kung suhito mo sa kining Missionaries of Charity kang Mother Teresa of Calcutta, dini sa Sugbo do na sila duha ka mission, duha ka kapilya na sa Mabulo kanang House of the Destitute yato apod sa Pasil, mga balay sa mga bata. Nya bisan asa naa sila chapel sa tibuok kalibutan, naa ilang chapel, naagi na sila isuwat dito sa ilang kapilya. Ang ilang isuwat kanang nga pulong I first, giuhaw ako. Pulong na sa Ginoo dito sa cross, sa hapit na siya mamatay, giuhaw ako. Nya ilan nang gibutang dito sa ilang mga kapilya. Nya alang kang Mother Teresa, kauhaw ni Kristo, pero kauhaw po ni kay si Kristo nakagiusaman sa mga kabus. Maingon siya, bisag kung saan gibuhat sa kabus, gibuhat niyo nako. Sumuraog, kauhaw kani ni Kristo, isip usa sa mga kabus. Kauhaw niya sa kaayo ug kaluoy sa uban. Sa mo na dito. Kay dinhi ato man ang gisgutan sa unang pagbasa, mo na siya gibati sa katawan sa Israel. Giuhaw sila sa ilang biyahe, panaw, 40 ka adlaw, 40 ka tuig. 40 ka tuig, padulong nadto sa yuta nga gisaad kanila. Yan lilikramo sila ni Moses. Miingon sila, may pamigwa na nimo dadangan sa kamingawan, gigutom o giuhaw mi diri, may paggipasagdan na lang minimo dito sa Ehipto, kay busog mi dito, maayo nang mamatay tang busog, kay mamatay tas kauhaw. Mamanay atong panultiho, no? Mas maayo nang mamatay nga busog, kaysa mamatay sa gutom. Pero, tungod sa ilang likramo, itubag sa Ginoo. Nag-ingnan ng Moses, sige, kuha ang imong sungkod, ihapak ni sa bato, o muagas ang tubig. O mo na nahitabo dito sa kamingawan, wag yung disyerto, kikuha niyang sungkod, pag ano ni sa bato, ni agas ang tubig sa bato. Gitagbaw ang ilang kauhaw. Sa ebanghelyo, mao po na'y nahitabo. Karon kinsa may giuhaw, ang Ginoo, siya giuhaw sa iyang paglakaw, niya ni pahuway sa stabay. Niya dito ang babay, nangahi siya tubig. Niya pagpangahi niya tubig, milikramong babay, anong pangayuan magkunimo? Hudiyo ka Samarianhon ko, kay di man sila magka-uyon. Kay ang mga Samarianhon, mga Hudiyo sila kanhi, pero nag-mix marriage. So dili na sila pure nga Hudiyo. Kay nakigminyo og lain nga mga tao. Usa, gi-lockdown sila. Second citizen na sila. Dili na gyud sila pure nga sakop sa katawhan sa Ginoo. Mao nga dili sila magka-istoryahanay.
Nya sa nangayo mo na gipangayuan niya tubig ug nahibulong ang babae. Pero doon ay gisulti nga nindot kayong Ginoo. Mingon siya, naibaw pa ka, kinsa ni nangayo nimo, ikaw gyud mangayo nako. Ug hatagan ta kag tubig nga dili na mo feedback. Hatagan ta kag tubig nga dili na gyud kauhawon. Tubig nga mahimong tuburan diha sa imong kasing-kasing. Sus, pagkadungog sa babae, mingon dan siya, atagi ko ana, arong dili na ko uhawon, o dili na po kumusag-ob, di na ko magbalik-balik nganhi. Maigsoon, mo ni ang akong buot ko kamong dadon din he. Nakanabitawng maningkamot ta nga mutagbaw sa kauhaw sa Ginoo. Maningkamot ta nga mutagbaw sa kauhaw sa uban. Maningkamot ta nga mutabang sa uban. Actually, ang mahitabo niya na mao nga ang atong kauhaw diha sa atong pagtabang mao'y atong gitagbaw. Mao na say binali. Mao na say binali kayo sa kinabuhi. Kay si bisan kinsa nga naningkamot lagyud pagtagbaw sa kaugalingon, sa kauhaw, kagutom ug unsa man, mo grabe hinuon. Murag pahunungon ako ani tingali da. Nagasan. Ari ko diri siguro na lang. Arita kaya basig arita diri matagbaw sa atong kauhaw. Ang akong gibiyaan mao nga kato no, nangayo pero si Kristo gihagit. Naibaw pagkakinsa ko, ikaw gi mangayo nako. Nya gitug-an na niya actually ko niyo nang tanawon. Usan ni sa mga panagsar kay nga higayon, diin si Kristo miangkon ako. Mingon ang babae, mo ni man ang Mesiyas. Ug mingon siya, ako bitaw, ako mao siya. Panagsargan na niya. Kay si Kristo magtago-tago sa iyang identity. Pero ngadto sa babae, iyang giangkon na siya ang Mesiyas. Pero nilabay rin po na siya. Bituo siya nga ang Mesiyas dili tungod sa pag-angkon, tungod sa pagsulti ni Kristo. Ngao mo ko'y bana. Yan ni Kristo, tinod bitaw, kay bana. Kay kalima na ka namin yun. Huwag ka nang imong katipon nun, di ani mo bana. Bana na si imong silingan. Huwag dingon siya, nahibaw ba siya? Mesiyas gitingali di siya. Maigsoon balik ko, kana nga punto. Sa atong binali ni siya, kung maningkamot ra ganita, nga tagbaw ng atong kauhaw, tagbaw ng atong kagutom, mas gutumon pa ta, mas uhawon pa ta. Pero kung maningkamot ganita, nga atong tagbawon ang kagutom ug kauhaw sa uban, diha pa ta matagbaw. Binali na siya ang kinabuhi. Nagpakumpisal ni karon sa mga batanon na diya sa eskwelahan. Grabe ilang mga kuan nila no, mga struggle sa mga batanon na tandog ko sa usa. Alis ka siya no nga kanang kauhaw. Unsatisfaction sa kinabuhi. Ako ang ingnan nga magbantay ka ani. Pasalamat ka nga na ay gibati ka nga you are unsatisfied. Wa ka matagbaw kay gipahinumduman kas Ginoo. Nga why bisan unsang butang ug why si bisan kinsa nga tawo nga makatagbaw nato. Why butang sa kalibutan nga makatagbaw nato? Ug why tao bisan unsa ka pa kapinangga ana ug bisan unsa pa na kapinangga nimo nga makatagbaw sa imong kasing-kasing. Ang makatagbaw lamang sa atong kasing-kasing mao si Kristo.
nga miingon diha sa atong ebanghelyo karon. Day, nahibaw pa lang kaday, kinsa ning nakigsulti nimo, mangay gyud ka na kog tubig. Maigsuon, mao kini ang pahinumdom mensahe sa atong ebanghelyo karon. Ang kauhaw nga atong gipati kahatagan lamang og katagbawan kun muduol kita sa tuburan sa kinabuhi nga mao ang Dios. Nanindot kay iyang saad. Hatagan ta mog tubig nga mahimong tinubdan diha sa inyong kasing-kasing. Atong pangayoon kanang maong grasya sa Ginoo. Iya man ang hagit, iya man ang gitaniyag nato. Atong pangayoon gikan kaniya nga hatagan kita niya ng maong tubig nga maoy magdagayday diha sa atong kasing-kasing. Mahimong tuburan, nga mahimong tinubdan nga magtagbaw sa atong kauhaw, sa atong kagutom, sa atong panginahanglan. Amen. Manindog ang atong pagkuho ng atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos samahan magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Jesucristo yung bugto ka na, kinuod nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, Yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo kilibong, ikunsan sa mga matay, sa katulukan law na banhaw, ni saka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios samahan, magkagagahom sa tanan, gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasiluan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita sa amahan, kansang kabubuton, maikalanon sa iyang bugtong anak si Jesucristo, puno sa pagsalig ipadangat nato ang atong mga pangamuyo, diha sa pag-ingon, Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa iyang pagpadayon sa misyon ni Kristo, buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga sa matagdag kong desisyon sa atong kinabuhi, pangitao nato kanunay ang kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. mga pangamuyo. Nga ang mga batanon, manggihatagon o malipayong mutubag sa tawag sa Dios, alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilio nato ang Dios kay kita iyaman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Langito kamahan, gibuhat mo kami, alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan namong gipangandoy. Hatagi kami sa grasya, ano sa kanunay, among tumanon ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigom ka, Ginoo, Diyos sa Kahuma sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. pasalamatan. Ayun, ikaw
Panginoong Diyos sa tanang kalibutan, kaigan sa mga magyatagon. Dapat tamang panabot sa iyo, taginamas ko sa matang imo kinahanglan. Amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Gasa mo, halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulong mo, sundon ko, ipakita ko. Naison pagampok kamo, kinatong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan, pagkagagahom sa tanan. Dawaton unta siro ang sakripisyo gikan sa iyo mga kamot, halon sa pagdahay paghimayan sa iyong ngalan. Halon sa kong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay untay ikaw, ninigamong sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo ang among mga sala, maning kamot unta pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsoon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanahakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga mahan Dios katunhay magkagagahom sa tanan. Angay mataro gayod ang magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab siya sa gasa sa pagtuo sa ingon iya gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babae aron muhaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa nagpasalamat kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug sa mga anghel nagaingon kami. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mga espiritu aron magsantos dining mga gasa aron may magkinalan kadamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo. Mipika sa mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, ipasalamat ka rin pag-usam. Ihatag dinig adto sa mga tinunan ng bingon, dawata kini, huwag panginom ka mga tanan, gi kanini. Kay kinimaw ang kalis sa ako dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kanini, huwag alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Pero paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Yesu Kristo, naghahalat kami kanimo, Amahan. Nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tuod kayo mo kami giisip, nga ngayon mo atubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinuduwi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Kuba ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinudumi usab ang among maigsoon nga nangamatay. Malaw mo nga banhaw sila tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang putling abana. Uban sa mga apostoles ug mga santos. Nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon o kamoy ikaw himayaon. Pinagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya. Gihatag ganha kanimong makagagahom nga Amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangtura. Amen, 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 amen. Magampo kita sa Amahan na gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga Nga ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa dautan. magay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug balayos tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ay tanawa nga mga sala, kadili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sab kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panagining sunay, panagdait mana kaninyo. Cordero sa Dios, na nagawagtang sa
sala sa kalibutan, kaluoy ikami, Atagi kami sa Nagsuon kini mao sa Jesu Kristo ang kudaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita kagidapit karon mo kalawat kaniya. Ginoo dili ako hangay makalawat kanimo apan ipamulong mo lamang mamayo ko. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. paghalad ng Kristo. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagadaygon. Sa among kinabuhi, sa langit nung bahandi, ug pinaagi niningpan, ug kali sa kaluwasan. Sa buhi nga kalanon, sa Dios non nga ilimnon, ang imo nga paghatag sa lawas mo o kalag. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon. Sa kanunay, amo kang pagadaygon.
nagampo kita. Nagadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kami nga niya sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo, Ginoo, nga kini nga among gihimo pinagi nining sakramento, matuman unta pinagi sa buhat, nini sa among kinabuhi, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Balingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo. Una, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas. 7,196 pesos. Ikaduha, ang Mandawi City Comprehensive National High School nagdawat na karon og mga applicants para sa Special Program in Science o Special Program in Journalism para sa umaabot nga school year 2026 to 2027. Sa mga interesado nga grade 6 completers, palihog bisitaha ang School Guidance Office alang sa mga requirements ug sa dugang impormasyon. Ang deadline karong Marso 13, 2026. Ikatulo, isip usa ka national shrine atong gisaulog matag Huwebes ang Pilgrim's Mass. Dad-a ang inyong mga petisyon ug mga pasalamat niining maong misa uban ni San Jose. Sa alasay sa gabii mao ang rosaryo ug pagpangumpisal, catechism sa kinabuhi ug mga hiyas si San Jose, o personal nga mga testimonya o pag-ampo. Sa alas 7 sa gabii mao ang Santos nga misa. Human sa prayer after communion, ihalad ang ato mga love letters sa Ginoo sa pangaliya sa atong patron, damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Gidasig ang tanan sa pagtambong niini matag Huwebes uban ni Senior San Jose. Ikaupat, niining Kwaresma, nagpadayon ang atong estasyon sa krus matag Biyernes, human sa misa sa alas 5:30 sa hapon. Ikalima, ang atong opisina sa parokya abli na sa pagdawat og mga lapida para sa mga gilubong sa atong sementeryo Katoliko. Kini lakip sa atong nagpadayon nga improvement sa atong sementeryo. Alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang atong parish office. Ikauno, karong Marso 19, pagasaulugon na usab ang solemnidad ni Senior San Jose, bana ni Maria ug tigpanalipod sa simbahan. Isip usa ka national shrine, pahinungod sa maong patron, atong saulugon ang Misa Novena sugod karong Martes, Marso 10 sa alas 5:30 sa hapon. Aron kita makaila pa sa atong patron, karong tuiga, nagkalain-lain nga titulo ug imahin ni San Jose ang atong paganobenahan matag adlaw. Sa Marso 19, ang misa sa solemnidad sa ulugon sa alas 5:30 sa hapon. Isunod ang Grand Procession, uban sa taak ni San Jose. Diin makita ang nagkalain-lain nga imahen og titulo sa atong patron. Giauhag ang katawhang matuuhon sa pagsalmot ni ining maong kasaulugan sa iyang novena o piyesta. Ikapito, ang atong parokya nagpadayon sa pagpangandam sa atong halapad nga renovation. Nagpadayon ang atong mga architects from Manila o design team sa Sugbo sa pag-andam sa mga plano alang niining redevelopment sa kinatibuk-ang yuta sa atong National Shrine. Karong bulana, atong mapakita sa katawhan ang preliminary designs sa maong proyekto. Kung buot kamo mo donate,
para sa umaabot nga project sa simbahan, ihatag ang inyong donation sa opisina uban sa resibo. Or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO accounts. The Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of St. Joseph with account number 00171-801-9923. Or National Shrine of St. Joseph with account number 0017-180-19850. Follow usab kamo sa atong FB page, National Shrine of St. Joseph, alang sa dugang impormasyon sa atong parokya ug sa iyang umaabot nga mga kalihukan. Daghang salamat. Ang ginumanahakan ninyo. Maanaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan. Agamahan ng anak ko ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa dado nato ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. May gabi, daghang salamat. Amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo kang